Nagkuhan si Junjun guys, nagkuhan sa mga tanim. Tingaw guys, magkuhan lang ta. Mananam. Hindi pa mananam. Kasi gas music oy, asa baron, murang mag-disco. Jadi guys, siya nang nabali nag-uban. Siya ba yung trabaho na kay ako nang laba man ko, mapay pagaman nagpanglaba. Wa pa ni siya nang magtungtong ag-uban dari. Siya pa nagtungtungan. Sumani punta guys, nang gipkan guys, kamuti o karing. Monday na Litson nga gikan ng birthday, pansit. Oh, ice cream. Salamat sa nag-birthday nga nakakaon mig ice cream ug pansit o karing litson. Lechon kawali. Dai ma-birthday hay oh. Lakas ng loob niya ganina. Sira ko dosa. Balikin niya ko alas dosa. Na pag-uli sa plastic dala pansit, spaghetti. Nigsoon ra man pud to ni Dia. Di man ko mauwa ako na isuon. Gawas o di na ko isuon, mauwa ko. Mauwa man tamo ingon ka di na ato isuon. Tagain niya para among isuon. Ulo mo kang pagkaon mo na. Pero akong isuon ako na yun. Kuni ano sa ice cream. Amo de gipadadanog isa ka kuan na ice cream mo. Napatoy kalamay din. Na strip Aga. kalamay. Napatoy Gabila kalamay. kog niya, gabila mo dito pa sa buhol. Natingagan ko ni sa tugikan, ha? Harni. Ha, harni to. Ya oh. Salamat. Isa to na napalit. Wag din na napalit. Na siguro sila ikaw pa niya buhol. Boto, boto. Kamuti. Istoy lang siya abogado para magkuan sa kit. A few moments later. Morning. Mamainit. Mama Hi guys. init. Good morning. Manggunit. Oh, paano mo? Mainit ang mga manak. Ano ba ang manak ma? Mga amo mo na stress mo. Siya rin mga Manak. Mainit ng mga manak guys. Naluto na gang sinangag, pritong hotdog. ikaw sinabi ko ngayon pagkape. Napaday kwan guys, biko. Hi guys, good morning. Ano ning kakasugat sa magaw? Good morning, Mingkoy. Ano mo na init? Kuan pa man mo. Gabi init? Hindi sa mo tag up sa hapon. Di ano na. Pingping uwi kami ko, kasi problema. What's your problem? Ang problema ni Mingkoy kaya gituog ka. Gagas ng mata. Mura pa kag eskwela Mingkoy. Gagas pa kag mata. Ngaanta guys, good morning, good Wala morning. mo na ibot ang sa kuan na. Daghang bahaw gabi kay nabusog si Timo-Timo o kanang biko hanal magisangag. Salay. Sangag butangag itlog kuha nat dog. So nagpamangaw ni Manoy. Hindi na ka ugagat. Money. Nitag money. Para ibuhit sa honey. Yeah. Ano tag money para ibuhit sa honey? Honey bee. Namin siguro butang ng litson. Ano ba? Na para ba kuha nag biko. Tulog ko. Kung gawin mo kaya nagulan mo yung baby. Nabuwan ng gat mo rin. Kabaw ka wala? Wow. Ang dami rin to. Mga kabaw? Tuog na din mo.
Kaya ang sa palito oras sa nabuwan. Ito. Alas 10 sa lahat ito. Alas 10. Ako, na. Pero pagkatulog na ako, alas 11 naman to. Wala ko kamatuon man, natuog na ko. Nag-1 ng kusog. Mga alas 10. Alas 11. Tuhog na ko. Yun ang siguro na tuhog. Isang patay suga. Ikot. Magaman mo ito. Nabigyan pa ng kape nila. Gatas. Yung pa kape. Gatas ang iniinom. Malangit din ko nga. Hotdog. Jumbo hotdog. Pakas na rin. Yung lagkit. Hindi ko na nipilit. Kaya pagkahubas, wala na batang idadod ng tika, nipilit na. Gilam mo sa rin yung glass break. Ay, sa pinatulog siya. Pinatulog kami. Nanay kayo di ay. Saan ba siya? Ginala ko. Yung talaga may lang kayo. Ayun. Ikaon ko anak butang ako biko. Ang mga kikil ako gipagtapos dito sa Lahi ba din yung naspa kay karon rin mananunaan. Manang magsige di kada pagkaon kay kami ni mama karon rin mananunaan. Karon rin mananunaan ni mama dan isud sa bahay. Kuya, may Kung may trabaho. tao ng internet ko eh. tawag na nag-trade siya. Di ba, Minggoy? Hindi, amiga, sinaya din dong. Fran, Kami kasi nakaon na rin mo ng mga amigas. di ay. Hindi. Bulog yun sa taktak ko ay gawas. Lagi. Eh, mo pa. Gawas ba? Nakaon na rin mo ng amigas. Isa kita. Matagning dyan imong tingog siya kagkantag labis na nasaktan. Ay, mo di ay na kay. So, importante man naman ka ng kanta kag labis ng sakta. Ginalan na one, amigas. Ang plastic, wala kay amigas. Katagning inuunang kuan ma, amigas. Nawaan dyan, masaya kakanta. Tagning na tayo. Biya bliha be kanang inanabi nasa mga liki na be. Kuan na rin nato rin. Di na kinakan kayo kung anong gipin. Ikaw ako naman pansalan sa kuan ba maghilak. Hindi mo gilak. Usahay magtanaw ako malain sa daw akong pagmun. Aw, ilisan. Gilak ko. Related mo kung mga kanta na naman mag-ibak sila. Basta lakas guyab. Madagan na guyab mo nang hilak na siya. Iya ba? Klaro din ito. Wala mo kadawag sa labis ng labis nang nasaktan. Siyempre, nasaktan siya paggawa ni Papa. Wanang hilak siya. Ini ko ang gabihin ng pina. Mau pa di ka na to? Wala pa. Sila dudong. Okay, pagsaka. Labis na nasaktan. Kasi mo ang gatas na amigas ay nay. Ang Tito. ano ko sa... Reklamo noon. Pagsawsaw ni mo, Oo. Na dito yung amigas. Walang ko ano ba? Wala ko kita. mamainit na guys. Sadok mga matag mga akay. Klase na. Wag ganit klase. Tagasot sa natubangan. Nasay mong gaunon kay kari sinangag. Oh! Napagbibi. Napagbibi. Ay, Pinalit ni Gian nga kuan guys, baunan o karing tubigan. Ano cute naman tayo na? Mo may diyang gusto kay bukol-bukol ko na sa diyang bag, dako di sa ganahag dako. Bagnaira. Wala ko ba? Kun-un eh. Anang gibutangan. Palubugan og isa ka hotdog. Labis ng saktan. Sa mga lalang.
ito. Mahal dinggin mo. Nahihirap ang puso. Yaw ang trip ni mo. Mabuak man siguro nig mahagdon, mura mapilto. Belgium eh. Pero nalan sa ikaber. Ang nasa ko ang bakal ng Lagay dito tayo plastic. Mo ni magipili mabuak man siguro nigi. Basig di ni maabli ng pareha to sa green diyan. Hugot ka. Hindi mo sarag yan. Bukod ninyo. Ano, rubber? Tapuira ng kuwan pamurag Aguroy. Aguroy. Supply. Eh? Hindi yun. Lagi na masira. Ano na? Mali testing ni sarado mo Ako ba? nila yung sa doon oo. Hindi, yun. Asa, Delikado sa ilabang bag. siya Ay, na. anak ni Hani, idusok. La, Ha? asa na tayo siya na. Talang gibitay. Igi sa masarage, Sayang. majabunig ibutang nimo imong bag. Lahi ang trib, lahi ang trib. Ang gamay ra. Siya lante. Imong baunan. Yan yun pangasarestihin nyo. Bisag but, delikado kayo na, gunita na niyo mo, di mo ding dagang kayo dito mahalin. Di na, bisag gunita na, delikado na mahaba. Pangbahay na lang na. Natangtang. Ano ba na ako na sa taas? Agkato na lang bro na kasi. Kato na lang isa. Anong ganyan mo tanaw? Daha Bravo. ante. Pastilante. Mayabo man nagimuha nang ikuan, kari na lang isa. May panalisa. Labis nang nasakta. Sa mga utang. Oh. Aguroy te, aguroy, aguroy. Aguroy te. Wala man tanaway te. Aguroy, aguroy. Putro ka pod. Nasisi. Putro pod. Pagkuan. Pamutataran ni Chicks. Minana jud para sa hero nimo. Sakay-sakay balik kay humot ko da driver. Namana pa. Suot na po si Zada ng init. Sweet lover, ya, sweet lover. Na po yung mga gisuot na init. T-shirt rin suota. Diyan suot na ng naipilyo. Kanta na pa sa mother-der. Dinggin ko ng tibok ko. Dinggin ng tibok ng puso. Mahurot mo ang gatas. Napay sud. Nakalimot ko na siyang gata. Sige lang labis ko ng saktan. Eh, paano ni Dayo? Hindi ko na paganibikos rep. Hindi ko kay magkuhan ko dyan. Di na po ganahan mahaw. Lidan day ni Junjun og mga tanom dari guys. Nandiyan nakapatong diha. Gipang tangtang kaya na madasming ko'y mag tungtong-tungtong mga hagbeng ra. Mga buak ag kanang kuan. Kaang. Wala man na diha tungtungi. Kanarang dana. Ijahang gipangalidan. Si Jay nagalilidan agahapon. Na. Ijahang gipangalidan kanang lain na kunupod kay nabuong na kuno siya nagtanaw datong dayang gipang tungtong diha. Mo na ijang gipangilis. Desto mo yung nabutangi kag siming ko na diha maglatay-latay. Mo tabok dito sa kuan atep. Diyan na gijang gipanangtang nara diha ni just ubos gipamutang. Mo na ijang gitrabaho gahapon. Ako nang laba, si Jam mo na ijang kuan guys. Trabaho. Pangit. Good morning, pangit. Tikongkong pa mas pangit, gitugnaw pa. Naglangit, kulimlim. Lamas gihapon naglangit. Sige lang magkulimlim. Mag t-shirt di ka puti. Na may mga puti dito. Di ako kaulan nun. Ngano di mo ulan? Pag puti lang, kay ni tanawon. Sa ubi mo. Kay ni tanawon. Kasaban man tanin mo. Pag puti. Ayaw na.
Isa ko niya na lang. Mingkoy, nangunsa ka diha, Mingkoy? Uy, Mingkoy. Nangunsa ka diha? Ayaw gawas, diha ra ka. Awadyo nandiya po ka. Pero miraraba kang mabugnuan. Luya ni Mingkoy, oy, dinagdaog man ka Mingkoy. Nagmugawas ka diha pang bugnuon man kas mga iring nga uban. Diha ra ka. Kamusta namang tanan guys? Niyamra ko ka ng kuan. Gatas wala ko mukha og pan og kanang kuan biskwit kenja og ting pamahaw na di na po ko ganahan mahaw. Biyahe na si Papa Junjun guys. Muna ito trabaho. Pagpakuan ba? Para mapukoy. Okay guys. Asa 6 minutes dyan na sa Kabuntagon guys. Na si John biyahe na. Ang Junjun guys, nauli ang Kanara may dad sudan, sudan. Pupoy po. Kanara yung luto. Oh. Kalugin ang panya, Lodi. Nga naman. Na, di na mo pa ninsigiyan kuan. Oh, ledusin to. Hey Lodi. Wala pa manggod na. Ano din na mo kuan? Salita. Wala pa manggod. Wala siguro signal. Wala pa manggod na. Ikuan pagod luntos. Pagod. 21 pa to. Musingog ang uno pero ang 7 dili. 21 pa man ang expire na. Itanawa dito lang. Obserbar na sana. Unya og digid mabalik ko sa aluran. Kay signal ra na. Dito ka tanaw niya sa kuan. Nag-o si Jackie ang signal. Nag-us mga guys sa signal kaya mo sa lidang 7. Hey guys, good morning guys. Nakaligo na ko. Diyan nag-junjun yung abot. Lidang kuhan sa kanang bitbit. Lidang isda. Nakita lang ako rin yung sorry sa katong amiga ni mama na sa tuo ba. Pirit-pirit, bitluyan. Pirit-pirit ko no din. Kasama na sabon. Pirito ako man. Kaya Labas kayo. nakapalit na dyan kuhan guys. Sudan. Kuan ka ng... Kuan mama na kay pirit-pirit ko na bitluyan. Sa Kamusta bitluyan. magbiyahe? Tira mo. Napa yung labas niya? Ay, labas ka ng lamas. Ah, nabay kuhan na si Bojas. Wala niyo pa Di lang butang agluya. Ay, di lang butang agkamungay. Hindi lang. Kanira. Namuhay mong mata. Asa? Kaning 87076. O, kanang ibabaw. Muna yung code. Muna yung kanang sani. Magpaload si mama si Jang TV kaya na problema kaya din ako naman sa lidag 7. Nagkatawa raw. Expire naman ko na. Basta uso na lang ikatsani lang mo anda. Number 1 na lang. Expire na. Si Jang kuhan TV na. Asa man tadani mo reklamo dahil mo reklamo ta sa Globe. Ang problema sa mama sa ijahang kuhan, ijahang signal sa kananay TV kay ganyan nananaw si Jang. Hindi naman mo salida kananay 7. Ay, tagbol pen. Kaya mo naman yun na ijang lingaw ang channel 7 ganana sige sundan nga salida kanang inagka alas 9 sa gabi lakaal din o ka di Alonso. Magana si Jang di makatanaw na ng ijang Aldin. Iwal din piki. Bayo trabaho din. Piki trabaho bayo. Yun.